sakit kayo igsoon kaning kamatayon apan tanawa ang response ni Job sa Job 1 chapter 1 verse 20 mao ni ang response ang tubag ni Job sa kamatayon sa iyang tanang anak. Ang nabili na ni Job iyang asawa na iyang asawa badlungkon pag ini no ang kaniyang asawa igsoon ni nakahatag og kalimpay niya kay gingnan man siya magpadayon diya pagsimba diya sa imong Dios nga tanawa lang ni tapo imong tungluhan siya balikasa bro sa tingan no. So si Job igso nasakitan og maayo pero instead na i-blame niya ang Ginoo. Instead nga mo question siya sa Ginoo. Tanawa ang himo. First response ni Job igsoon sa natrahedya nga nahitabo. Job 1:20. Mitindog si Job sa iyang kaguol. Abi yo igsoon, bisag unsa nato ka strong sa Ginoo. Bisag unsa nato ka lig-on basta kamatayon ang hisgutan maguol jud ka si Job igsoon. Tanawa. Ibati siya kaguol ug tungod sa iyang kaguol gigisi niya ang iyang bisti ug gigisa niya ang iyang ulo ug gihampa sa yuta pero sa gimo ug gisimba niya ang Dios. Amen. Si Job igsoon naa sa sakit kay ginahitabo apan inay nga mapalayo unta siya mangluod siya sa Ginoo iyang basulon ang Ginoo. Ginoo di ba naghalat man ko kanunay nimo? Ginoo di ba na ako'y kahadlok nimo nagsimba ko kanunay nimo pero mao ba nimo ikabalos nako nga nangamatay akong tanang anak? Wala na gisulti ni Job kundi taliwala sa sakit niya nakahimtang ning hapa siya ug misimba sa Dios. Amen. Mao ni response ni Job. Okay? Ngano ka atong kubagon na sa sulod na linya. Sa sunod mga igsoon niingon pagid ningon siya dara nagtahaw ako nga hubog ug mamatay usab ako nga hubog. Ang Ginoo may naghatag ug siya usab ang nagbawi. Dalaygon ang iyang ngalan. Si Job igsoon iyang gisimba gidayeg ang Ginoo taliwala sa sakit kayo nga nahitabo niya. Kaya naman si Job kabalo magud siya nabisa ng iyang mga anak ang Ginoo may tag-iya. Amen. So wala siya katungod nga iyang pugnan o iyang basulon ng Ginoo. Si Job igsoon dato kay ni nga tao. Pero gi-recognize ni Job nga ang tanan nga naa niya Ginoo ang tag-iya. O nang wala siya basta-basta nasakitan. Kay kabalungan siya nga katong tanan akong mga anak dili to og sintuti nga na tao. Gasa to sa Ginoo. Apan karon ning taliwan na namatay silang tanan. Iya hapon ning pagbuot wala ko mahimo kay ang tanan nga naa nako Ginoo ang tag-iya. So once they so atong gi-recognize nga ang tanan nga atong naabot atong mga achievement, ang naangkon, mga properties, ato din i-recognize nga gipiyal ra ng tanan sa Ginoo. Dili ka basta-basta mangluod, mapalayo sa Ginoo kung moabot ang time nga kuhaon na nimo. Amen. Ako ni nitabo ni Job mga igsoon. Kani nga word nga natawa kong nahubo, namatay usab ako, mamatay usab akong nahubo. I-recognize ni Job igsoon nga sa dihang nahimugso siya nining kalibutan, walay iya, hubo ra siya. Sa diyang naa siya mga nabatunan, tungod na sa Ginoo. Amen? Mauna mga igsoon nga, wala siya ikikapanghambog nga dato kung ako'y dagang mga kalipan, wala. Iyang i-recognize nga, maurot po niya akong pagkatao. Mawadaan man kong mga kaptangan, ningon siya nga natao kong nahubo, mamatay akong nahubo igsoon kay katong good nga messenger, katong last, nga iyang mga anak na namatay, katong ning hatag o report pa. Before ato igsoon, tanan ganyan kaptangan, nahurot ng yan kadato. Iyang mga giposes, mga igsoon, nga mga properties, gipangkawat igsoon, nangahanaw gitanan. Pinakalas nga nawa ni Job ang iyang mga anak nga mga tao nga doon sa lugar. No? Pero niingon siya mga igsoon nga natao daw siya nga hubo, kunya mamatay usab siya nga hubo. So, iyang i-recognize nga utaliwan ko ning kalibutan na walay madaan ako kung unsa ko manimugso mao sa na. So, ganun mo complain man ko sa Ginoo. Ang tanan nga naa na ko gikan sa Ginoo. Ang tanan nga naa na ko gipiyan ra sa Ginoo. Bisan ang akong pamilya, akong mga anak gipiyan ra sa Ginoo. Atong timan-an igsoon once ang tanan nga gipossess nako. Tanan all that we have right now. Sa diyang ato na siyang gi-recognize nga gipiyan ra sa Ginoo. Dili ka basta-basta masakitan dayon mga igsoon, no? Sama ni Job instead nga mangluod siya masakitan. Kay na may uban igsoon nga tungod anang dagko bitaw kay pagsulay. Dagko kay uno sa ilang kinabuhi. Mangluod ni noon, mao ni ngani, nangalagad noon ako sa Ginoo. Bis na tinarong ako sa Ginoo, mao rin nung initabo nako.
ingani ang gibalo sa Ginoo, may klaro ning kinuha ni. Diba nga na? Pero si Job, wala siya gi-blame, wala siya gi-pastor, but instead, sa diyang nagawat niyang taho na nangamatay ang iyang tanang anak, nangawagtang ang tanan niyang kabtaan na pinakasakit niyang mga anak na pulo kabuok o kinag-usad duha, pero tanan niyang mga anak wala yung nahabilin, iyang asawa na nahabilin Igsoon. Instead nga si Job mangluot, si Job mangiubos. Ang gihimo ni Job Igsoon, nagsimba siya sa Ginoo. O pasabot, mas nibuon hinon siya sa Ginoo taliwala sa unos.